Hello people, kumusta? Magtabi na sad ta. Magisgot ta sa tagkway kapuslanan. Pero makalingaw man. Unsay birthmonth nimo? Ali. May istorya sa akong lula ba? Kung nataw daw kag Marso, gukdonon daw kag uyab. Ako laging angkol, Marso lagi to. Pero torpe kayo to. Joke ray. Shout out day ko ni Uncle Alex og sayang pamilya. Kanina taw og Oktubre. Mga gwapo, gwapa daw ni. Mao day gwapa sinday. Shout out day ko ni Ate Ria. Kay Oktubre masad siya. Nataw kag Enero. Mga datuon daw mo. Bantugra. Permirong simana, manay kwarta. Kay nahurot pagbagong tuig. Kanisa nag-birthday April. Mauni sila mga adik. Adik sa kwarta. Adik sa gugma. Ako mama, Abril, biya. May gani, adik na siyang papa. Kana nag-birthday Disembre, swertehon daw sila. Kana sang Mayo, kugihan daw na sila. Pero guys, inugdumi. Kanin Pebrero, mga artistahon kayo. Kita kay pangano. Katawa lagi ka. Pebrero sad ka. Bantog rang kuwang-kuwang ka. Anong kailangan kong gawin? Kanina tao og Oktubre. Unsay bitmat mo? Pagisgot din tag Magisgus. Kanisag nagpus. Peace.